Ma, Happy Mother's Day, Ma. Anak. Oh, salamat kay anak. Salamat sa imong pag-greet nako. Salamat mga sa tanan nga imong gi sakripisyo namo, ma. Dako mi, ma, tungod sa imong pag-atiman namo. Ug wala may problema, anak, oy. Kinahanglan maging atimanon ta mo tungod kay anak ta mo. Bitaw, ma. Nagpasalamat naman ni ma kay kung dili pa tungod sa imo, wala man pud mi dinhi sa kalibutan. Maong Happy Mother's Day, ma. Ang mga anak, daghan kayong salamat mga anak mo nga. Kana nga panahon, nadumduman jud ko ninyo. Di man na may tabo mga makalimtan ka na mo. Ikaw gud among inahan. Ug usa pa, tungod sa imo, ma, natawo mi naning kalibutan na. Ug kuan gud mi, ma, siyam gud mi ka buwan nga imong gidada sa imong tiyan. Ug nakantos ka sa kalisod sa pagdani mo sa amo. Bitaw, ma, mao nga bisan og sa Mother's Day, ma, mag-greet ka namo nga Happy Mother's Day kay dili baya lalim, ma, ang imong pagkuan namo, pagdala namo sa imong tiyan sa 9 ka bulan. Salamat mga anak, no. Salamat sa inyong kabuotan. Og dako kay kong pasalamat mga anak nga na padako ta mo og maayong pamatasan. Salamat pud, ma, sa imong pag-atiman namo. Ug naa may regalo sa imo, ma. Oh, aha. Inabay regalo na ako. Unsa man na? Bitaw, ma, nami regalo sa imo. Dawatan ni ma o. Oh, oh, unsa man ni, anak? Oh, cake? O naisulat nga Happy Mother's Day? Uma, amo nang gitiguman ni Inday, ma, aron nga pag Mother's Day amo mahatag nimo. Daghan kay salamat mga anak, no. Kaila ko nasab ko oy, sa inyong mga gibuhat. Pero daghan kay salamat sa inyong regalo nako. Og bisan sa ingani na nalipay ko. Salamat mga anak. Daghan kay salamat. Salamat pud, ma, nga wala mi nimo gipasagdan. Og bisan ikaw ra isa, bisan og single mom ka. Bisag ikaw ang naningkamot nga aron mabuhi ta. Wa gyapon mi nimo gipasagdan. Bitaw, ma, salamat kay ma kay bisan og single mom ka pero imo gyapon mi giatiman og maayo. Wa mi nimo gipasagdan. Ikaw na gyud ang pinakadabis na mga mama sa tibuok kalibutan. Bitaw, ma, ikaw na gyud ang pinakadabis na nga mama. Wala naman ni mama nga makita nga lain. Mao nga mahalon pud ka namo, ma. Mahalon ka namo sa among tibuok kinabuhi. Mga anak, daghan kayong salamat. Ma-emotional masabtan ninyo. Bitaw, ma, daghan kayong salamat, ma. Og mahal na mahal ka namo, ma. Mahal na mahal ka namo, ma. I love you, ma. I love you, ma. I love you po, mga anak. Salamat. Salamat kay ninyo mga anak ko. Mahal na mahal ko kamo. Oh, oh, sige anak, mag-group hug ta. O sige, group hug. O sige, group hug ta. Oh, happy Mother's Day, ma. Happy Mother's Day, ma. Salamat, anak. Mga amigos amigas, no, atong I-shout out ang atong mga inahan karon nga panahon na Mother's Day, pero every time man gyud ang atong Mother's Day, no? So atong i-shout out ang tanang mga kababaihan, no, nga ug hilabi na atong mga ginikanan, mga lolo, mga lola, no? Ang mga lola ra diay kay Mother's Day ba diay, lamot ang lola. Hagya po, joke. Atong pasalamatan, no, kay hindi tungod nila, kung di tungod sa ilang pagda sa ato sa 9 ka buwan, so dili ta matao ning kalibutan, no? Kung di tungod nila sa ilang pag-antos sa pagbitbit nato bisan og gabi kaga, bisan og busy kay sila sa trabaho, di ati man gyapon ta nila isip mga anak nila, no? So shout out ko sa mga mami diha, labi na sa atong mga single mom nga ilag yung gihatagan og importansya ang ilang mga anak, no? Daghan kayong salamat sa tanan ninyo nga inyong pagmahal sa inyong mga pamilya, no? Daghan kayong salamat diha sa inyong tanan kay dili lalim, no, ang pagdala sa atong mga ginikanan, no, sa labi na sa pagpanganak, no, nga naglatay gayod sa isa ka tiil sa kamatayon, isa pod ka tiil sa kinabuhi, no? Mao gyud na ang naa sa sitwasyon sa usa ka ginikanan, sa usa ka inahan anang mga panahon, ano, labi nag iyang ipanganak ka, no? So nagyud sa murag yung naglatay ba sa usa ka pisi, no? Ug kung mahog na kana siya, awa na, delikado na gyud na siya. Mao nang atong mahalon ang atong mga ginikanan, no, at atong mga inahan, no, inahan sa kanunay panabang. So ato silang pasalamatan kay wa ta nila gipasagdan, no, sa kalisod ug sa kalipay, ila tang giamuma, no? Og shout out ko sa mga ginikanan diha, no, akong usbon nga daghan kayong salamat sa inyong pag-atiman o pag-aruga sa amo, no, nga inyong mga anak, no? Og happy Mother's Day sa tanan nga mga kababaihan sa tibuok kalibutan. Oh, manghihaot ko nga kanunay mo hatagan og maayong panglawas. Oh, og taas pang kinabuhi, no, nga maka inyo pang malingaw ang kalibutan ba, no, ang kanindot sa atong kalibutan. Og mao to, mga amigos, amigas, og ayaw mo kalimot, no, sa pag-share og aron pod nga makuha ni og pagtulunan pa sa atong mga kabataan, no, dinhi sa atong tibuok kalibutan. O mao to, mga amigos, amigas, no? Magkita-kita ta pohon sa sunod higayon. Peace out.